kita mapasir kabuhon o masinahon ang kinaiya. Kini ang maong storya sa duha ka klaseng mga pagkatao nga atong mahimamat matag-adlaw. Ang tao makabos apan maabi-abihon, mapausanon o malipayon, ug ang tao nga adunahan apan mapasir kabuhon, hakog o madinong tanon. Ang Ginoo mohatag og pagsulay sa lain-laing sitwasyon, trahedya o pangitabo, mga pagsulay nga makuy, magpatinaw kung unsa kita klase nga pagkatawo. Sama ni Clarita o ni Imana, nga suod nga higala, samtang sila mga bata pa o mahilig magdula-dula sa ilawom sa gunuman sa dilugan, tungod sa kasina o kasukog, na wala ilang pagkasuod nga higala. Ang kasina o kasukog mo'y maghatag kanato kung pili maayong kasinatian, busa kita mahimong madinuntano sa atong isig katawo. Ug mao kini ang rason nga kita makapanulo o mapalakit sa atong isig katawo. Apan sa atong